na doon nagamoy suliran nga nagkumot karon sa inyong galamhan. Suta ka na, huwag ipadalaning atong kulumano. Kini, ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na tuwa sa kahanginan o pagkatambagan sa mga bulawan ng kuna-kuna. Kini, ang akong suliran. Kini, ang akong suliran. Umo sa direksyon ni Miss Mira Luna Tumula. Galit ka ninyo sa RMN Production Center. Tata, Armin. Maayong adlaw kami tanan nga naminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Labi na gid ninyo Dr. Randolph ug Attorney Elaine. Ug sa tanang staff sa RMN. Ingon man sa mga paborito na ko artista nga naghatag og kinabuhi ni akong suwat suliran. Paningo, taguan ko sa man nga Sheila. 40 anyos, taga Dumaguete City. Personal kini akong suliran. Ug ang inihisabtan, ingon niini ang pagkitapo. Sila, yan medyo ko kay gusto na kong klarohon kung unsa ka tinuod nga mo uni ang magkonostro ng gikas sa ute. Tinuod? Oo, ma, tinuod na. Ug ma, siya mo po. Nana si Papa! Anak ko na sa akong titulo na. Wata ko kayo. Dili naman ko, baby Papa ko. Ako naman ko. Sa mudaga ka na. You're always my baby. I miss you, Papa. I miss you too, baby. Niyataon ko din eh. Why giniyaw na ako? Ay, sorry, my love. I miss you, my love. Miss you too. Excuse. Magandang ka po sa na. Pagkagbaw sa magakos niya. Yes! Si Papa ang mga tinapos-explain. Samtali ako. Ako ang hatod ko ha sa akong pinanggang baby sa school. Sige na, oy, sige na, oy. Ikaw ang kawasan niyo na. Sige na, pangako na mo. Oh, what? Isabot ka? Robert! Tara, baby. Ako mo sa school, ha? Marose, ako rin mo sa bata. Pahilog ako andang sa auto. What? Walang ka pa kanya? Ano? Isapot na ka? Galikan mo sa. Gisapot ko. Wala man ko nagbaliwa ng kunin mo. Ang tanan nilang atensyon, tuan na lang yun na. Ito lang, wag kang nilawan ako. Manintindihan ko na. Sorry na. Janelle, kasama kita magpakasal. Ang kitkamasala, inanamiini akong papilis sa iyong kinabuhi. Gusto na ko mahinang legal ng mga asawa. Digestic tablet. Effective and safe. Doble sigurado. Hello, morning. Hello, night. Sarap ng hawak ng ginawa sa brush. Extra gentle bristles. Hello, morning. Hello, night. Hello, smile for life. Hard bristles. Gas ang ngipin. Dagdag ko, hello, protektado ang ngipin ko. Hello, Hello, toothbrush. Be gentle to your teeth for life. Nagpadayo ang may... Ako din kitang kanti, Janelle, na gusto na kong makasal. Sukad pa nga namatay ang iyang asawa nga mo inahan yun na. Dugay namin nagtipon. Ako ang atiman yun na samtang tuwa siya sa Saudi. Besan o stepmother lang ko, gati man ako maayo karong siyo na. Pinanggan ako ang bata. Gusto na akong disiplinahon siya kung doon na siya sayop na mahimo. Nabot ang adlaw ni balik na si Janelle sa Saudi. Matod pa niya, una na lang ko na namo sabutan ang kasal sa sunod niyang tauli. Unya, Okay ra si Judy nga anhi ko bupuyo sa inyo. okay ra na. Ako na siya gipansihan pagtawag niya. Mas maayo niya na akademya oy kay laay kay Kudinis Bay. Kung ako lang usa. Bitaw. O tuod, sa mo pa mauli ang bata gikas sa eskwelahan. Wa ka man ma. Di ko pa sa driver, si Manong Jose.
O sila, hain naman si Yuna. Waban din sa sala. Unsa? Ay, naman sa biyahe nila. Yuna! Nangyari ka na rin Luyo. Dali! Nagtagbo may pinangita ni mo na bukas sa China. Naka ka na rin, eh? Animal ka buta ako. Animal ka dyan. Tita, ayaw lang to si Ate Yuna. Sorry na, tita. Ako may nakingon niya nga magdiwa may ginay sa liyo niyo. Bata ayaw pang ilabot, ha? Huwag kayo labot! Papauli, aga na sila! Marika, Pauli! Naagyan ka ba sa akin? Oh, Jason, nasa may managi ka? Agi ka, buka trabaho. Nakaunana lang ko nga, mapit din eh. Yeah. Kumusta mo din sila? Ayaw mo siyo na. Uy, sila. Doon na lagi, lagong ng bata sa bukton. Di apit siya sa BTS. Unsan eh? Ha? Ah, amot lang anak niya, eh. Din sa anak. Sa eskwelahan tingali. Ha? Sa eskwelahan? O sila, hain naman duha ka ba nga chocolate nga akong gibutan din ni Tres? Unsa nga? Wala na diha, ma? Oh, sila. Uy, tanawas gawas ay sa atong tungkaran. Nagkaunong chocolate sa iyo na o kang iyang amigong bata. Unsa? Sa pakira lagi ka mataa ka? Galing ka go! Ngayon ang taka nga ay pagsigid ka o chocolate kay makadaot na sa imong ipan. Mama ko magsigit kaon, tita. Kaya, nastubag ko na bigyan ka na. Unsa man din imong gibuhat, ha? Wa ka gani man ang imong gikuha ang chocolate sa ref. Dili ba yato mo, ha? Sorry, tita. Ay, kapal niya kayo. Ay, kutas na kayo. Tita. Tita, kapoy na kayo kong dagan. Haloy ka na ko, tita. Ano nga na kong dagan. Ayaw niya pag-hulong, ha? Sino ka nimo? Kahit ka go. Saro din ka mataga. Abisada ka. Hay, sige. Lipos pa sa pagdagan. Ayaw sus pag-hulong, ha? Yun na. Na! Walang bataan. Ano pagay-gahit ko? O sila, ikaw naman ang gibuhat niyo sa bata, oy. Ah, Manon. Hello na, ha? Hello na ba? Sige, hello. Di ba hulong naman yung tikag-jagan, ha? Ano ba? Gusto ka nga padaganon sa tikag-balik? Ha? Ayaw na, tita. Ayaw na, tita. Ay, lagi. Hello na. Hello na. Kalakot. Sila, Wala. Sabi ko, nausa kay bata. Nisulit ang mata. Umigahe. Diyos ko. Yolo! Kusog ka ayaw may padagan si Manong Jose sa auto padung sa ospital. Gitabang sa mga doktor si Yona. Pero nagkabsangit kini sa kinabuhi. Namatay si Yona. Daling ita uli si Junel din sa Pilipinas. Ug wa gyud kini niya madawat. Nisulti si Manong Jose kang Junel ug Jason sa among gibuhat sa bata. Nga gipadagandagan na mo og tulo ka oras si Yona. Ako ug si mama mo ilang gipasangin lang sa kamatayon sa bata. Wa ko hatagi og maayong pagtagad ni Junel. Si Jason na iyang igsuon, mao inangusog na patakaan ni og kaso si mama. Og ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, nakonsensya ko sa akong gibuhat sa bata. Pero dili man ako tuyo ang pagpatay sa bata. Gidisiplina lang ako. Wa ko magtuo nga mauto ang mahitabo. Huwag man magyud ko sa nga pagpatay sa mahitabo. Ikaduhang pangutana, wa mahibaw si Junior sa iyang buhaton.
Pero giagmigid siya sa iyang igsoon ng pamilya nga ikihaming duha si mama. Nasabot na ako nga naglisod siya og kihan ako ni mama. Kung si Jason na igsoon mo pasaka og kaso namo, balido ba kini nga igsoon raman siya sa amahan ka bata? Ikatulo katapusang pangutana. O kung makadesisyon gid si Jonel sa pagkihan namo ni mama, posible ba nga mapildi gid ni? Wa man namo pa siya ang bata. Mga preso ba gid ni si mama? Nabalaka og nahadlok gid kami, attorney. Palingog, tabani og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sheila. Ayong adlaw mga sugunding paminaw, kini si Dr. Randolph Maranan Libre. Ini gihapon si attorney Elaine Bathan. Karong adlaw na puntay kastoryaan na suliran o tungod kay Dr. Coman akong partner sa kabugada. Kami sa akong partner mo imuhatag ninyo og tambag, tubag, kalinawan, solusyon sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal o punto legal. Sakto ka na, busa di na ta maglangay. Padalatan niyo suliran, pamagi sa Email ato ang email address suliran_612@yahoo.com. or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran. Kung wa tay computer, dito kay ba mo gamit computer o wa man ganit tay internet connection, ayaw mo kabalaka kay pwede gapon ang inyong isuwat pinaagis ballpen o papel o ipadala sa St. Paul College Foundation Incorporated, Bulacau, Pardo, Cebu City. Or sa atong bagong address sa atong station DYHP Cebu, Jose Martinez Building, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes, dili na rin taon sa ang karaan nga address, mga sukintig paminaw ha. Kanina nga address sa tulisulti ni Dr. Randolph mo inyong padalhan sa inyong mga suwat ug suliran. Pero sigurado agin ninyo mga sukintig paminaw nga ang inyong mga suwat kompleto sa inyong pangalan nga tinuod ug address. Kung ganahan mo nga i-alias lang, isuwat lang din na sa inyong suwat na magpatago mo sa pangalan. Inyong pangalan kay ato mo po ng respetara ng inyong privacy. Dahil ba simpad ay makadaog mo, di nga kayong makapa mo premyo, kaya mo man i-verify kung kamo bagid na. Correct. Pinagi sa inyong ID. Okay? O, sari pa ka mo pa dayon, o balik na, kadyo tanggit kayo, pahuman ani nga pahinumdum. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandaue ug St. Paul College F. Ramos Cebu City nagtanyag og mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid ug midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ug atangin ninyo ang atong bagong kurso, Diploma in Professional Education ug ang ato ang BS Criminology ongoing CHED permit. Ang tuition fee affordable kayo. St. Paul College namugna pinaagi sa atong pinangga nga Doktora Abogada Lourdes Libres Rosoroso, dedicated to work-oriented education. Si Sheila, ang ato ang letter sender, nagpatago man siya siyang pangalan, ha? Kay hindi mo yan tinuod nga pangalan. Di ka ni siya sa Dumaguete City. Sili nga ra kayo ni Cebu, ako mga nag-agaw at tanteng ko din ha. Si Marites, si Gidget, si Nico, si Roy, si Mark, mayong adlaw ninyo din ha. Mga parente na ko din ha sa Bais, mayong adlaw. Okay? Kung si Kuya Roy po di ay, tanteng ko mayong adlaw din ha. Kaning problema ni Sheila partner, ang iyahang mga pangutana, no? Sabahin ni siya sa iyahang gibuhat. Kay live-in ali sila partner. Ang iyang ka-live-in manggod, naa sa gawas kani si Jonel. Kani si Jonel na ani anak. Pero si Jonel na ni gawas partner, siya ay gam aning bataa. Okay. Bahog siya murag tita, madrasta. Na siya nag-atiman ko no, kay naman sa Saudi si Jonel. Masod niya sa iyang suwat, ha? Tinanggap ko no kaayon niya ni si kanang Yona. Bakit pag dito na niya ang anak. Kaya gusto na dito na niyang disiplinahon. Kung doon na siya sayop nga, nahimo. Pero, mamaguna na lang niya nga, kusog kayo ni siya mamunal partner. Oy. Maski siya, ug aka na iyang mama, kanang panahon na nipuyo na iyang mama dito. Oh. Kung mo kay kamo, og antay kamo, Antay kamo. mamunal. Na si iyaha man ganing, igsoon man gani ni Yunel, si Jason, nakakita man gani na ilagom ang bata. Kaya nangambot ng ni Sheila. So, karon sa sila, naman sa higayon na nangita ning mama ni Sheila kung hain tong duha ka buong chocolate na sa refrigerator. O siya di ang chocolate ra ha? Chocolate ra. Chocolate ra. Kinita na. Nakita niya nga nagkaon si Yunel ang iyang kaduwa. Gikasaban, ang punishment partner, ang gibuhat, gipatuyok-tuyok sa punuan, tulo ka oras ng gipatuyok-tuyok. Kaloy, sounds bata. Inundang, 13 hila partner. Kaya ka naman, di ba namin tendency ang bata partner nga muluong?
So, pinanlago man ang partner. Uy, Ning sulirap ang mata. patay. Gusto lang yan pag ospital, pero wala naaptan na. Namatay. Unya, kay Tanis Jason, saksi man dito nga naibunog ang bata nga. Nakita man dito pagmaltrato ani sila sa iyang mama. Nisumbungan to ni Jonel. O di, muna ni Ron. Unang pangutanan sila, na-consent kuno sa partner sa iyang gibuhat sa bata. Pero mo kuno to niya dito yung ang pagpatay sa bata. Gidisiplina lang kuno niya. Wa kuno siya magtuo nga mauto ang mahitabo. Mahukman bagid ko sa sala sa pagpatay sa nahitabo. Sila, una, lain-lain nga klase o paagi kung unsaon na ito pagdisiplina ang bata. Naatay balaod, nga nagdili, kag atong ingon na child abuse. Ang kanang child abuse, mas unsang klase nga dapat gani sa usa ka bata. Okay? Idili mo gani na siya sa balaod. Dili kita pwede mo inflict o kanang grabe kaayo nga pagpasakit sa bata. Di man gani na sa ito pwede haguon ang bata. Una-una ako no, kung Child sa inyong abuse. klase sa pagdisiplina, kung mayong kagwala ra, kung ano mabulog man ang bata. Correct. Kana nga nabulog ang bata, pusog dito nimo pagkabunal. Ikaw kung idagag tulo ka oras, tuyok-tuyok sa usa ka punuan. Tanaw na to. Di ba ka mo hanga? Kung niya, sa kainusinti nga bata, imong padaganon niya para nimo, muna, okay ra to siya nga disiplina. Tungod pag sa usa ka tsokolate, di ba? Na mayon ka na mo, na pinangga nimo ang bata, dili yun. Pasensya lang dito kayo sila mo, pero makalagot kay ka. Muna. Kay inusinti nga bata, imuhang giwagtangan kay tungod na wa ka naguna-una o taro. Digyo nimo pwede himo ang rason na disiplina nimo kay ang imong rason sa pagdisiplina tingmang. Oo. Ako, matuo kay intention pagpatay. Pero nakasala man ka, kay imo mang grabe, pero ikaw ang hinundan. Okay? Ang end result, mo to'y tungod sa imuhang kanang tungod kay wa ka nagmatngon, no? Nalubra ang imuhang kanang kakamaldita, mo na to'y resulta, wa ka na puna-puna o paro nga, wala mo take into consideration nga kaning mga bata, weak pa ba yan ni? Correct. Hindi ba yan ang sila makasustiner o kanang bugat ng mga buhaton o mga activity na imo pa imo ang gibuhat. So, sa tinuod lang, kung mangutana dito mahukman baka, oo. Pero, to the extent siguro nga, dili po ka maingon nga, ikaw mo'y imong gituyo nga patyon, meaning, wala ka intention nga patyon, so dili siya homicide. Pwede siya partner nga reckless imprudent. Wala tuyo kaya nagpataka, nagitag, or negligence, no? Resulting to homicide. Pero, timan nga kay tungod bata ang involved, dako bili ang imuhang silot. Kaya namatay ang bata. Okay? Ikaduhang pangutana, wa kung puno makibaw si Jonel partner sa iyang buhaton. Ilang bisan sa iyang igsuon o pamilya na ikihangin sa siya kuno sa iyang mama. Sa kasabot sa nga, naglisod kuno siya o kiha si Jonel, no? Naglisod si Jonel o kiha ni Sheila o sa iyang mama. Kaya kung si Jason ngayang igsuon, may mapasaka o kaso, pwede ba daw itong partner? Kaya igsuon naman sa samahan sa bata. Kunya, kay angkol man sila sa bata. Kadugo man sila sa bata. Kunya, timan nga ang kaning mga ingon-ani nga kaso, dili man na magkinakay tungod kay child abuse, dili man na magkinahanglan o parente, anak, inahan o igsuon. Nakasa ka Hindi man ganig silin. balaod. Ang imong sala, di man dili naman sa bata. Sala nimo sa Pilipinas. Republic of the Philippines man versus Sheila and mother. Correct. No? So pwede kita mo file, gani ka naman sa application, ang DSWD, pwede mo kiha. Ang silingan, pwede mo kiha. Ang barangay captain, pwede mo kiha. So, dili kingalan, mas sabot na, si Jason sa'yo. So, tubag anak, mahimog yun. Kapag ko sa tawakanan, kung makadesisyon din si Jonel sa pagkiha naman ni Mama, posible ba nga mapildi gudli? Kung man mo pati ang baka, mga priso bagidita, kung Mama na balakaw, nahadlok si attorney. So, di anang dito kasi nuod sila, kaya di man sa dito ka pala umon, sa makaingon mong dito sa tinuod-anay lang, nga naalagi kay sa yupod nga na buhat, no? Maski pag dili si Jonel ang mukiha, maski pa o si Jason, mapildi gud mo. Kay, number one, naasin mo ang care and custody ang bata. Ikaw ang dapat unta ni Gamia
Dili ka ikaw ang abusar sa iyaha. Ato. No, o nipasakit sa iyaha. Naagit mo tulubagon sa ato ang balaod. Kinahanglan sa dila ninyo ato bangon. Mapriso mo, mapriso yun mo. No, samot na idihin o ipadayon dito nila ang katong maong kaso, delikado dito kaayo nga masilutan din mo sa balaod tungod sa inyong gibuhat. Pero, tungod kay, siguro sa kong ingon, wala man dito ang intensyon para pagpatay. Tinood, mo-agree ko nimo. Bahog na homicide, di ba? Resulting lang kung mo siya reckless imprudent partner, resulting to homicide, kay wala man siya intention para pagpatay. Di ba? At so, intention disiplina naman. Pero mo lagi naman, takot mo din na kaso, tungod lagi kay bata ang upong. Mo lagi na, mo mga sukitig paminaw, ang kaning kami dito, ni Patali, yung tagunan, di ba, partner? Correct. Pero, dahil naman gud ang panahon ron. Unya na naman gud tay balaod pod nga nagbumili. Unya ato sa yung matunan nga klase-klaseng paagi pagdisiplina sa bata. Unya hinay-hinay lang ta pagdisiplina kay wait ba ning mga bata yung tanawa ba makiha ka lito da wala na pagbakol. Correct. Okay? Okay, mga City Tuminaw, hinaw po tayo namin ang kutlo na pagtulunan karong adlaw. Sa ngalan ni Dr. Abogada Lourdes Libres Saroso. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhiga ko sa itong programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RNN Production Center, Radyo Mo Nationwide. RNN. Adlaw. Brought to you by United Home. Pamilya